Ikaw na ka? Yes babe, ganina ra. Ay, kuan ba? Na ako'y pangutana unta nimo ba? Ay, unsa man na? Kuan babe ba kanang kung ok pa ko, manguyab ka na ko. What if ra ba? What if? Ha? What if ba? Unsa man sa nimo pangutan na? Oy, Tubaga lang good. What if raman na? unsa man taon? Ay, kadagang pwede pangutan na. Mao dyan na imong na. Nahunaan? What if ra gani? Tubaga lang good. Noon sa man ka, oy. Nangutana ra gani ta? Love man ka ako nimo. Uyabon ba ko nimo kung ok pa ko? Unsa ano to pagkauyab? Kung ok ka? Unsa na to pagkaila kung ok ka? Dili ta magkauyab. So dili gidi ay ako imong gusto. Unsa man taon ka? Ayaw na yan. Ayaw na. Wadyo kay Unsa gusto na na ginito ko. pagkaila? Kung ok ka? Ayaw na. Kundi ka Ayaw tao. na explain. Ayaw na. Unay lami. Dili jud ay tabagay. Dili jud ikaw akong future. Ayaw na. Ayaw na explain. Hibaw-an na ka. Dili jud ay ako imong love. Wala jud kay ayo di ay. May pa sa una pa lang wala ti kapili ah. May pag imong migo akong gipili. Wakay ayo oy. Wakay lami. Mura sa kagwapo. Bati ra ba kag naon? Wakay ayo pag lalaki.